Di pa. Di. Kan ang mayong. Dah. Kana. Kalami. Sumi ah. Pati yun. Duh, huwag mo kumuok. Di kana. Di. Huwag kumuok. Tagbaw mo. Tagbaw. Ay, sakit. Bendunggan ka sa tao. Ano kira? Mate. Lagi. Shit, nagana ka. Tuwan. Ani do ka buo ko eh. Tumbok kag mga tumbok kag buot pinikas. Dili out ya. Okay. Ay, tira di ay. Pao man junior nako na pao. Kami kusuga. Pitira mga bayan na. Ha, ito na ko eh. Ay! Success! Uy! Ha? Kuwang pa? Anak ko natumbo na lang. Kuwang pa yun. Surrender na maganito. Siya, surrender. Ikaw, surrender. Ika. Wala. Tanay. Kalame. Di pa. Di. Kan ang mayong. Dah. Kana. Kalami. Sumi ah. Pati yun. Ginagawa mo. Duh, huwag mo kumuok. Di kana. Di. Huwag kumuok. Tagbaw mo. Tagbaw. Agay, sakit. Ay, bahay lagi. Asan? Tignan mo ito na ko de ay. No. Ya.